Paghingusog sa declogging o paglimpyo sa mga drainage system, gimando bisan nisulod ng panahon sa ting-uwan. Gihangop ni Mandaue City Mayor Jonas Cortes ang subsob nga clean-up nga gihimo karon sa City Engineering Office o DPWH. Kinaron malimpyohan yun ang mga drainage lines, mahabuaan sa nagbarang basura, aron free-flowing ang dagan sa tubig. Matos Mayor, ang ayang masingusgan pa kini agig preparasyon sa ting-uwan o sa laninya. Sa Mandaue, may pipila ka mga dapit nga dali kayong babahan ug mao kini ang gitarget katutukan sa declogging o desilting gagihimo.